sa nila ni Saryo ug ni kuang day oy. Wan lagi man ko lagi tarong mana. Oh, Nawa. kusog ba? Kusog inig ana. Ako sakon pa. Kasi imong ulo ana. Ana. Oh, Anda kayo? ako relax ako dire kay. Uy, magamit ang palpal ana na ana. Ay na pagpalpal oy kay. Ang irat mga kanabang kamao jud. Ah, Ana o katong black magic nimo ba? black magic ana. Di ka no. Agoy, wa ka lapas day. Ana mo lapas jud si imo. Oh, Wa ka lapas. balika ko no. Balikon mo na to kausa. Ikaw na imong black magic ba? Kakuha ba ka sa kuha nga lapas jud? Ay, nalag na dambing day ay. Hay man. Nas, dambing si Saryo. Masukol ni nato. Hay, Masukol ni nato. bakyan ta mga Masukol, sure, masukol. Bisan pag kamo may kontak yan nun. Sus. Kuha de Chris. nakisa may una. Ano be? Nya ang pustahan na ita. Oh, pustahan na ita. Oh, Gcash lang. Ay, tik naman ron Gcash mamaya. Sige, Gcash ay. Oh, Oh, jikasay. pustahan lang di ay. Ah, tinigil tadaan di ay bing kanang katudang tansan lang bing. Kanira oy, ngita ba moglain ikaw di ko nagamaan ba? Ay, yo. Kanang tansan na sa unang kasino. panahon. Karon Chips. kuha na dito high tech na Gcash na. Sige. Sige, nakisa una. Ay, paano na to sa de Chris kay? Oh, Paano na sige. ka na to? Ano ba yung masukol na Ay, to gani? nagkuhan pa man tao kasi kira Mano. Mano, sige. Mano pata mano. Unsa may mano na TL? Ikay may mano sa TL? Ikay mo mano sa Dua-dua? mga. Kay kami man, kaubanan may, kaubanan mo imang. Di, ako mo mano. Oh, sige, mamano kay. Wala ba? Oh, ikay mano sa to. Wala, suko lang ka una. Saligan. Kirir ako kay saligan. May mamano. Kay ako'y mamano anay. Ikaw ikay mano. Ana-ana. O gani, ako yung mano. Bibi. Ikay ana-ana. Ikaw, isa. Palpal ang goy. Oy, para sa di ka mo muna. Palpal. Lami man ang palpal na buwan. Para sa di ka mo munang palpal pero sa mga Lahi na tawag na. Say my name. Ana ba? ge. Karon. Ah, palpal una rin. Pwede ra, ana. Oo, sige. Lima-lima ra na. Sige, lima-lima. Ang pwede. Angkot ka po yun. Ari dire. Layo ako ni mo. Angkot ka po yun. Sige. Iisa sa tulong mo. Babaw, ipagtarong dati. Iopan na Lagi. Oy, wala. Ay, ay. Pasakay. Pasakay ra to, pasakay ra. Nansam ta mo. Warm up ato, warm up. 1, 2. Okay. Bira ah. 5. Oh, 5 na ila. Pura ka, ay bukan na 5 to 5. Oh, mana deh? 5 mang. Ikaw mang gani mang. Sukol jud mo na mo di. Ato amang. Di ato mo. Kapal gigauban gani. Saray mo mano. Ano, usa-usa lang. Manugod. Di kung nasa ato ba ni padayon mo sukol jud sila na to. Si Saba da imang imano na diri mang kay musukor gis lamang. Oh, maka 2, 3, 4, 5, 6. Oh, nadaog gani. Oh, black magic pa jud. Ay, napa ko kauban. Ay ko vlog na ninyo kay napa ni kauban. Usa lang ana. Ay na kay maluoy ta nila. Ayaw. Ipildi ganito ya maluoy na noon ka. Kita may mano. Ako mano naman. Katala kung ilong ninyo ay. Patarong ba? Dali. Ay, ari sa imong ilo na ba? Ay oh, ilong. Sa ilong imano day mo ana man na. Sa ilong. Way ayaw na ko. Ay langas. Ay, pildi na boy, pildi. Wala. Ayaw. Pildi. Bali, dai one up pa man to. One up pa man to. Dambing nga. Nagatagal siya, tagal chance. One up. God chance. 1, 2, 3. Oh, inat rira kaya. Daw, medyo karo dia ang gawin ba ya? Oh, dia tungod. Awa tungod sa mata. Sige. Oh, say bang asan? Pila may kasado ani. 10k. 1K oy. 1K. Hoy, unsa man ay imong kontra, wa man ay apel. Kami kita kuan. Kami hago o hago. Ge, kamo. Dato mo. Mo duwa mang, ikaw usa mang. Kuna. Ikaw una, tarunga mang hat. Ay, sus. Ako pa'y padwaon. Ge. Sige na ana niya, ano Adi ko anak anak kani. Kadi ka mauna. daon. Sige. Mugo to. Gioy. Nagaya. Palpal lagi na.
Palpal agad, di ba juga mo? Sa'yo na kayo ng palpal. Oh. Sige, Apa magpalpal? dali. Mo galing palpal, sabi ka mo. Tubos ha? 10. Boss. 10. Isa pa. Ayaw, mang. Palpal din eh. Dili, ana. Palpal ito. Sige, ang katapusan, palpal ba ya? Kay, pwede na palpal, black, Black magic, magic. black magic. Ayaw, pwede ka sa makuha mo. Sige. Libog yan mo. Okay. 5, 6, 7, 8. Pwede sa muna! Hoy, lapas, mantarin nyo. Okay, sa kalibo. Apas. 2,000. Oh, 2,000. Kasado. Ismail kasado ha. Ge. Teruang bang, kada bang. Sos, tubsa. Ayaw paglapas dira. Puto dyan mo katawa. Gandun nyo dyan. Sawon nila bang. Di ako ito, di ito. Atuga. Yung kamot na kauban na, matas kagang. Mura mag nanguag. Hoy, 3,000 na mo ha. Tanong ko na sa. Kasado di. Tanong sa. 4. 4. Amo nang kasa ng 4 eh. Oh, sige. Gukod. Sige mang, gugukod labas lamang. Uy! Diagram. Sige. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wala, kami. Ako na. Wala, sa libo na eh. Bawi naman ang 4. Yung ako rin, dali ako nila ba? Gikasama to na mo ang 4. Gigukod mo na mo. Sa mga puto, sa libo. Sige, sa kalibo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Di 100 lang kuto diya ha. Saryo. Pila ka kabuk yan, Tupson? Oops! Ano siya? 5, 6, 7, 8, 9. Sabay sa kalibo. Tuwa daw, guys. Kalibo. 2,000 lang. Klaro, ano saryo eh. Patakar ko ito pala. O, sa Sama mo ihap na mga. Balik mang, oy. balik. Pare, tubsa. Oo, tanin mo na tayo. Ayaw na. Tuloy nag-ihap na mga kauban. Sige. Tuloy nag-ihap ng kauban. 3-5. Ayaw ba? Pare, arami na atong. 28, 29, 30, 91, 92, 93, 94, 99, 30. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 4, daog sila dahil daog na mo. Ko ato dahil. Alang.